Nagkataas na sab ang ihap sa mga nagkasakit o COVID-19 sa Zamboanga City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, sulod sa usa ka semana midoble ang ihap sa mga pasyenteng na-admit nga nagpositibo sa COVID-19 diri sa Zamboanga City Medical Center. Misaka ang admission sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Zamboanga City Medical Center. Niadtong June 17, siyam lang ang ilang natala nga nagka-COVID. Apan Hunyo 23, dunay 21 ka mga admission sa COVID-19 sa maong ospital. Buot pasabot 12 ang nadugang nga nagpositibo sulod lang sa usa ka semana. Matod sa tagdumala sa ZZMC, ginamonitor nila ang pagsaka sa ihap aron makapangandam sila kung mapadayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa ospital. What we meant po ng parang mini surge natin dito because compared to last week, nasa may 9 na lang kami, 13, 14, and for the past 2 days nakita namin 20, 21. Full capacity na sab daw ang ilang emergency room para sa assessment sa mga gidudahang COVID-19 patients. Wala say problema sa ilang testing o treatment sa mga COVID-19 patients. Kasagaran kuno sa mga COVID-19 cases sa CZMC, anaasa 50 to 70% ang moderate nga kaso. 20% ang severe cases samtang walay natalang namatay sa mga milabay nga semana. I can say more than enough. Na nakita naman po natin yung oxygen plan ng ZCMC, so capable po talaga. Sa tala sa Department of Health Region 9, as of June 21, 30 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. Sa hinay-hinay nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad, pahimangno sa medical experts nga sundon gayud ang health protocols og magpabakuna. Na-prove na po natin na may benefit talaga yung COVID-19 vaccination. Yung protected tayo from dying from COVID, and another is if ever man tayo nag-COVID man, hindi tayo severe or hindi tayo nangangailangan ng mga intubation, yung matubuhan po. Sara, giklaro sa tagdumala sa Zamboanga City Medical Center nga ang minister sa COVID-19 wa nagpasabot sa tibok Zamboanga City kundi sa ila lang mismong tambalanan. Sara? Okay, dagang salamat, Efren Mamak.